Birada na punta mga bay. Ato sudah no. Kining pakra. Mahal ba kayong order ini? Tag 300 ang usang order. Di ineta karon sa katuban. Nag sadlay na puta dire. Lamia kayo eh. Ahang bukasanan. Oh. Kumbati na. Dago kayo. Grabe na mukha. Sabaw. Nagtubuan na karon. Sadlay na po tayo sa katuban. Dami kayo kunod. Dami pa sa manok. Tapos ang atong kanon kay bahaw. Ang sa baon namin kayo ay kining nagmantika ko sa katambok. Ako nabilin kay